Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga diha kanimo, Ginoo, unsa to? Diha kanimo, Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Daghan kayo mga tao karon nga di na malinawon. Lingiya imong tupad, ing na malinawon ra kas inyo. Ang atong mga politicians karon kay sige naman rong kumpanyahay, siging paningkamot nga mudaog, malinawon pa ka sila. Ha? Ang atong mga nagtrabaho karon, labi na nga mahal na kaayong palitonon nya, naa pa jud kay mga estudyante, malinawon pa ka. Labi na karon nga sa report nato dinhi, nanay daghan nibalik sa pagsuyop na sad aning drugas, malinawon pa kaha ang atong mga palibot, ana ba? Mao na nga asa ra man kita kakaplag og kalinaw? Dili diha sa kwarta, dili diha sa dungog, dili diha sa atong gahom ug unsa may gihuptan natong otoridad, kung dili diha sa Ginoo. Kani si San Carlos Borromeo, kaliwat nis mga Borromeo didto sa ilang lugar sa Arona, Lombardy. Usa ni sila sa mga inila kaayo, mga dato kining Borromeo bisag dinhi sa ato ganing Pilipinas, mga dungganan kini, mga banggiitang dato. Ang iya gani aning murag uyuan, Santo Papa si Pope Pius the Fourth niya. Mo nang mga inila kay sila, pero sa dihang kay ikaduha man ni siyang anak sa 6 ka managsuon, sa dihang namatay ang iyang papa, siya mga teenager pa lang, siya na maoy gipadala sa ilang dako kayong income. Unya iya sang gideklarar nga ang ilang income katong usa nila ka ano na abi nga dakog income, iyang gideklarar nga kini siya gamiton para sa mga kabus. Wa gid niya kalimti ang mga kabus niya. Wa siya niangkon og iyang kaugalingong kabtangan. Ang iyang bali share niya, iyang gihatag ngadto sa mga kabus, ug mao nay kinabuhi nga iyang gipuy-an isip pari, isip obispo, isip kardinal. Batan-on pa kay siyang nahimong kardinal, mga 20 anyos pa lang kardinal na siya, pero grabe ang iyang kinini ang paghigugma sa simbahan. Ngano man, diha siya nakakita og kalinaw. Kana bitang anha tas ato, maggubot na gani ng imong pamilya, kanang di na mo magkasinabot ba? Ayaw mo pagpatuyang og lalis. Usahay ang asawa mo insist, ang bana mo insist og iya. Ayaw. Mas may pag mangluhod mo, magrosaryo, or ikaw nga nakaamgo nga naa diay sa Ginoo ang kalinaw, magampo ka, luhod, ampo, wala, malinaw na na imong kasing-kasing. Nya inig kahumag kalinaw sa imong kasing-kasing, unsa may sunod? Mutakod na sa imong kuyog sa balay. Mo na bitaw kanang magpa-counseling nako, moingon din, "Pader, ako untang dad-on akong anak dinhi kay pertigyong gahiag ulo, pader, badlungon kaayo. Ako untang pa-counsela nimo para mabuutan nako." Di ko eh. Wa ang imong hagad ng imong anak mo ari diri. Ikaw mo'y akong kaunsilan. Isa wa man ko'y problema, pader, kay nagtinarong man ko sa akong kinabuhi nako. Tanaw na tog tinarong ba gyud ka tinuod. Magyaw-yaw man sa day siya, magyaw-yaw man ngadto siyang anak nako. Buangon sa day ka. Sugod karon, ayaw na gyud yaw-yaw. Hinay-hinay mutakod ng imong kalinaw ngadto sa imong kauban sa panimalay. Bisag kanang imong bana or imong asawa nga yawanon kay kinabuhi, ayaw na lang na sige yaw-yaw nga usbon gina nimo. Patakdi na lang na sa imong kalinaw. Nya asa man ka magkuhag kalinaw? Diha sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, "May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo og kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ko ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang gugma." Pasabot, sunda ang gugma nga iya sa Ginoo, nga iya sa Espiritu Santo. Ug unsa man ang gugmaha? Magsige ra gyud og alagad sa gihigugma, dili mangayog bayad. Magsige ra gyud tahod sa iyang gihigugma, dili makigtupong o makigkumpit sa iyang gihigugma. Mao nang ningon si San Pablo dire, "Pagtinabangay kamo ug dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo ka kaayuhan." Gilingyay mong tupad. Ingna mutabang kag bayad sa kong utang. Ingna ko no. Ingna okay ra nimo patabangon ti kag bayad sa akong utang. Oh, suluha uroy pader di ko eh. Ana. Eh kamo mutabang mo bayad sa utang sa simbahan. Mutabang? No, di man ni utang nako, di man sa ni utang sa San Vicente Ferrer, ato maning utang kay simbahan man ta. Oh, unsaon man pagbayad, palit mo slot. Kana ra gyud. Ingkadakoa sa dana padere. Uy, wa sa tika hangyo nga imo ning hotdog palit. Ikaw nga naminaw karon, palit na kog usa ka slot. No, atong SBF dag abot ng atong halin og 42,511 ka slots. Nya naa pay 17,489 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Gusto kang mutabang o gusto kang mutigom para sa imong kaayuhan? Matod pang San Pablo, likay gid ng paggamit sa imong mga grasya para lang sa imong personal nga kaayuhan. Nawag unsay nahitabo sa atong nasod karon, gaaway ang atong mga kasagaran sa mga politicians, nag-away ang atong mga dato sa atong nasod, isiglag gamit og mga manok nila aron maoy ilang paawayon. Nganuman kay ang gilantaw aning kasagaran nila ang ilarang personal nga kaayuhan, ang ilang circle of friends. Wa sila maghuna-huna sa tinuod nga kaayuhan. Una, kita dinhi naghuna-huna ta sa kaayuhan sa atong isig katao bisag wa gani na sila kaila nato. Nagplano ta nga magtukod og mga balay para sa atong mga kaigsuonan. Nya ang atong standard, pamilya gyud mao'y nagpuyo sa balay nga gubaon. Na nasa report ni abot nako sa ila kunong pag-survey didto gyud gapuyo ang pamilya, pero tan-aw nila murag bag-o pa man kay nangalumit ning mga sagbot, bag-o pa man kayo, wa pa man, mura man dili gyud ni permanenteng gipuy-an. Mao di ay ni dali-dali og balhin didto aron nga inig-survey makit-an nga tua sila didto, pero wa di ay didto gapuyo, mga maro kay tanan. Inako mo na kamong tig survey, kinahanglan kamao gyud mong mutan-aw sa palibot. Survey hagyos tinud-anay kay ingon mas Padersiano nga kana gyung nagpuyo nga pamilya, atong planohon nga mupuyo ta diri. Pangutan-on ko nila, "Pila naman mo katuig dinhi kapuyo?" "Tulo na katuig." 3 ka tuig nga mao pa may pagkabali aning mga sagbot diring agianan. Libon man kay nis tanan og 3 na mo ka tuig sig balik-balik og sod guwa dinhi, mabantok na ning agianan. Eh, kani mao pa may pagka lumit sa mga sagbot. Ah, mga buangon ana man gina, di man gina kalikayan, minaro-maro ba ana gina. Basta kaayuhan na gani sa kaugalingon, mga maro gyud kay tas tanan, pero og kita na gani mo'y pahatagon og kaayuhan ngadto sa uban, murag tungason kay para nato, no? Ganahan kay tang mo ikyas. Mo nang niingon ang Ginoo dire, aron makabaton mog kalinaw diri nako, ayaw gyud mo hatag ngadto sa inyong mga silingan, ngadto sa inyong mga kaigsuonan nga makabaos paghatag nganha ninyo. Mo na ingon siya, magkumbira gani mo, ay gyud mo pangimbitar ang mga dato-dato nimong parente, igsuon, silingan, kay mo baos man to siya. O di wa na, nabasla na ka. Mao to'y imbitara kadto mga makililimos, mga piang, mga buta, mga bakol, kay di gyud to sila maka baos nimo pag buhat anang imong gibuhat. Nya unsa may ibaos nato? Ang gikan sa Ginoo. Gilingya imong tupad. Ingna, "Di na ko maningil og utang." Ingna ba? Ingna, "Di na ko maningil og utang." Kay og maningil ka, gibasla na ka. Baslan. Awa na kay mapaabot dito. Wa na. Ay na gyud paningil. Pasabot, imo ato na gyung hunahunaon nga ang Ginoo maoy mobaos nganhi sa atong kaugalingon sa mga maayong gibuhat nato sa uban. Anha ka diha makabaton og kalinaw. Tanawa na ka nang maningil og utang, malinawon day na sila. Di oy, naalay mga 3 ka buok dili mo bayad sa ilang gipaningil, mura na nagbugat na kay na para nila. Pero ayaw paningil, ay lang paningil. Ah, linaw kay ka. Ikaw niya pa wa na tay kwarta. Ay sos, kanang kalinaw dim ana gibasis kwarta. Kadaghan diyang dato kay tanan, di na gani katog, nag-inom na maganig sleeping pills kay way kalinaw. Perting mga datoa. Pero way kalinaw, nindot kay mga sakyanan, palit pag helicopter. Sa to, palit pa na mga milyon-milyon nga kantidad sa mga sakyanan, mga bulletproof, pero way kalinaw. May panang naghigda sidewalk, hagok pag maayo, bisag alas 8 nas buntag, gahagok lang yapon. Sige hag agi-agis mga tao, say mayatakan pang kamot nagana, ay tikong kung sa dire, atog lang yapon. Perting bulingunag naong, pero siging katog, wa gyoy insomnia. Pero kani mga nindot kay mga naong, nindot kay sakyanan, di security guard pa ang gate, oh, di katog, oy, ano man, way Ginoo sa kasing-kasing. Mao na nga diha kanimo, Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw.